si Kristo mapulihan ba? Pagka Dios, di na mapulihan, bisag unsa pa higala. Tabag na sunod punta na. Oh, lain pa Sumala sa doktrina Kristyana, page 33 mo gamit. Nga ningon dito na ilis sa puluhat taon ni Kristo. Ilis ni Kristo. O tana, so pako na mo na, ang ipasabot sa Simbang Katoliko Romano, ilis sa puluhat taon ni Kristo. Salamat kay pangutana higala. 30 seconds ha. Oh. Kanang iyang pangutana nga buluhaton iya ra na. Di ba, supakon mo na nimo. Ang gitudlo si Kristo Katolika Romana, sumasa imong ibasa, supakon mo na dili. Ang ipasabot, ilis sa puluhat taon ni Kristo. Ang buluhaton akong gisupa kay iya ra ng pangutana. Di ba? Pero ang akong tubag Ang- uli ay lagi sa power ni friend. Dili ko Kaya tubag pa ko. Naunsa man hinamot ko niyo. Kanang pulong bulaton iya ra man to. Ang pagka-Diyos ni Kristo di gid mapulihan. Ngano man naangkon mailang pare nga Mr. muli Victor, ko ako ilis mo ni tana. Kristo. Oo, mo tana. So, ano pa mo tana? Oh. Kaya di mo gigimunigar mo gana. Ningon mo kaya Alang-alang ano na mo pare ulo ko. nga yawanon. Makabasa pa ka, kinsang bari ang yawanon, litra por litra, Biblia. Ang Biblia nagsulti. Litra por litra, pare Oh. yawanon. Basahin ko. Ang pare nagsulti ganiha nga kanang tao nga moangkon nga Dios mao ang taong yawanon. Mr. Monitor, Wa ko wa ko mag-ingon litra por litra. Ang pangutana na base sa malaang kasulatan na mabasa gyud word for word ang pare yawanon. Basahin ko. Ubag. Kanang pangutana ni Brother Efrain higala nga mabasa pa gyud litra po litra nga ang pare sa RCC yawanon. Dito ba higala? Biblia. Wa tay mabasa litra po litra. Iya ra to ni Efrain. Pero dunay mabasa sa Biblia higala sa 2 Tesalonica kapitulo 2 verse 4. Ang tao ay lagi sa pa Brother Efrain. Ang tao ay lagi panapo. Usapaw magud higala sa tanang tubag. O tumunod sa kamiyotos. Oh. Mr. Director, iya mo may tira po na kung tubag, Mr. Director. Continue. Oh, continue. Ang pangutana ni Brother Efrain ang Kraustik Paminaw, naabay mabasa litra po litra. Wa na yan. Oh, naabay mabasa litra po litra nga ang mga pari sa RCC mao ang taong yawanon. Wa tay mabasa litra po litra. Pero naay gisulti sa kasulatan kanang tao nga moangkon nga mo ang Dios taong yawanon. Saba man ako kung moangkon ko Dios taong yawanon ko. Karon na may mabasa History of the Christian Church volume 4 page 220 nga ang maobispo nag-angkon nga sila mo ang Dios. Mula taong yawanon mo friend. Yan na. Last rebuttal, 5 minutes. Ang rebuttal, mga 5 minutes. kaibigan at Rebuttal siya. kaibigan. Dire magmula sa Seventh-day Adventist, si Brother Ranixi. Sayang 5 minutos nga rebuttal atong paminawon kung unsa ang iyang mga komento atong paminawon. Daghang kayong salamat mga kaigalaan. Mayong hapon kanatong tanan. Ang balaang kasulatan higala nga pirmi isinggit sa akong katbang si Brother Efrain nga ang ilang pare maukuno ang ilis o poli ni Kristo. Sa pagkapari na ang pangutana ni karon ang Hebrehanon Kapitulo 7:14 apan buhi si Jesus hangtod sa kangturan ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain. Unsaon na nimo higala? Nga ang buhat sa pagkapari ni Kristo sumala sa Hebreo 7:14 dili mapulihan og lain. Kung atong basahon igala ang Hebrehanon Kapitulo 7:11 ang balaod sa pagkapari higala aduna lamay tulo kalaray sa balaod sa pagkapari. Sa laray sa pagkapari ni Aaron, sa laray sa pagkapari ni Melchizedek o sa laray sa pagkapari ni Levi. Balaod ginis pagkapari higala. Asa man ni mabasa? Niya nato ni mabasa higala sa Hebreo Kapitulo 7 versikulo 11 mao kini ang pagkasulti higala.
Hebreo 7 versikulo 11, gihatag ang balaod ginigala, gihatag ang balaod ngadto sa katawhan sa Israel, pinasikat sa pagkapari tanawa ni Levi, kun himpit pa ang buhat sa mga pari ni Levi. Wala untay kinahanglan nga mutungha ang laing matang sa pagkapari sa laray sa pagkapari ni Melchizedek o dili sa laray ni Aaron. Muna ang balaod sa pagkapari, tinaw kayo higala ang gipanayag sa balaang kasulatan. Ang pari nga balaod higala gihatag lang dito sa Israel nga katawhan higala, dili diha sa Roma, dili higala sa Roma, sa RCC. Muning balaod din sa pagkapari higala, mao bitaw nga akong gisupat ng iyang gipamatuon nga ang pari sa RCC kadugtong sa Dios. Wa na niya ni mabasa ni Brother Ephraim nga ang pari nga naas balaang kasulatan, balaod ni pagkapari sa laray ni Melchizedek, sa laray ni Aaron o sa laray ni Levi. Karon og naaga ni pari higala nga dili laray ni Aaron og dili laray ni Levi og dili laray ni Melchizedek. Agisulti nas kasulatan higala mga paring mini na. Asa mabasa niya dinhi sa 2 Kronikas kapitulo 13 versikulo 9, ato ning mabasa higala, ato ning basahon. 1 minute nga pag-operate na stand ganihan okay kayo. Dalawa higala, kinahanglan ninyo, gihingin na ninyo ang mga pari sa Ginoo, ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita, ug nagpili kabog mga pari sa mas gibuhat sa ubang kanasuran, bisan kinsa nga nagdalag turyong baka ug pitong kabuok turong kaniro, ug nagtanyag sayang kaugalingon nga buot magpari, gihimon yung pari sa iyong Dios nga mini. Di amo na higala kanadeng pari higala nga dili pari sa Israel, sumala sa balaos Biblia, pari sa laing kanasuran, pari din ang mini higala. Unya kining pari din sa Roma o sa Pilipinas higala naman ni pari nga nag-angkot lang pari, mini na nga pari base sa balaang kasulatan higala. Ingon din sa balaang kasulatan. Oh, 2 Kronikas 13 versikulo 9. Mao ni ang nakasuwat din sa balaang kasulatan. Wa ni mabasahe sa atong katbang nga si Father Ephraim. Muna ang gisultis balaang kasulatan, Episo 4:25, no more lime them everyone, hostile ditro to his fellow believer because we are all members together in the body of Christ. Ang atong danggo higala, ang akong danggo ngadto ko sa langit. Anong musulti pamakak higala nga wa may bakakon pasundog langit? Asa na nabasa 1 Pedro 3 versikulo 10, kay ang kasulatan nag-ingon, ang tuot mo pahimulos sa kinabuhi og nangandoy og mga adlong malipayon, kinahanglan dili na magsultig dautan og dili na mamaka. As the scripture says, if you want to enjoy life and wish to see good times, you must keep from speaking evil and stop telling lies. Busa higala ang gisultis bala ang kasulatan, kung ikaw ako gusto nagplano ko atong langit, undangon nato ang pagpamakak. Unsaon na nimo higala na makak di ay ko nga ang history of the Christian Church volume 4 page 220 nga ang mga pari sa RCC nag-angkon og Dios. May ako na itong gama-gama, di man. History man to higala. Unya, ang sumala sa kasulatan higala, pahinatal de tres higala, nagsulti magyod nga ang ilang mga pari sa RCC maong ilis ni Kristo. Mayong hapon, salamat sa usang minutos. Daghang salamat, Brother Francis, sa
Seventh-day Adventist Iyang ribatal ug atong paminawon ang ribatal ng Brother Efrain de la Peña sa Romano Katoliko ikan sa Catholic Faith Defender ug aniya si Brother Efrain de la Peña. Salamat Mr. Moderator. Argumentong non-valid apodio kontra Dio nga ang pangatarungan way supak sa Diyos, supak sa dili manawa. Atong pinanggang gatbang supak mas kabuton sa Ginoo iyang gipahayag. Nga naman nagpatuog sa mga tao, butan siya tanawon, ingon siya nga mamakat pa. Sa ato pa, naigo siya sa Lucas 16:15, nagpabutan atubangan sa katawan, pero katawanan atubangan sa Dios. Kaganina sa mga pangutana ngang page 33 sa Doktrina Kristiyana, Diyos ginasuat matod pa niya ilis sa bulaton Diyos. Pero kitanaw na ko, why Diyos katatak? Ilis sa bulaton ng Kristo. Sa Margot si Moises, spokesman siya sa Diyos. Sa Exodus 4:16, Exodus 7:1, huwag na magpasabot na namulong siya sa Diyos siya. Ilis sa bulaton sa Diyos. So ang sa tumapa, that is a visible human leader of the church. Siya may representative ni Kristo. Wala po sa mga na. Huwag ang kasabot siya mga basa. Huwag ka sa saktong pangunahuna. Kaniya, lagang yung mga sitas, mga kaigsunan. Ako mga pangutana kaganina. Nga kining si San Pablo, wabay, nadugtong man ni Kristo, nadugtong. Nya sa Roma 15:16, pari man ni San Pablo. Kung sa mga pari kayo sa Roma na Katoliko kay Santos siya Katoliko Romana, wala sa 70 Adventist. Tinaw klaro na manang imong matod pa niyo mamaka. Nya katapusan ng pangutana kanina record sa video ni Brother P. Kilosa nga aduna ba kay bersikulos Biblia isang masabot lang o mabasa ba nga ang pare yawan on pare yawa ni pare mayawan on wak ingon baros video siya walay mabasa sa ato ba walay mabasa imo ra ng imagination Brad Jim Raneses. So nagpabilin nga bakak ang imong gipahayag una-una ra nimo dili na gitawag og exegesis kay exegesis mga critical translation interpretation of biblical verses of the Bible nga ang otoridad competent mo interpret yan ikaw exegesis ka personal interpretation muna nga sa San Pedro sa 2 Pedro 1:20 2 Pedro 3:15 alam 9:14 kini mga tawhana nga nasayop siya ng filosofiya nagkaguliw interpret mo ni mga 70 Adventist Church nagkaguliw pagsabot sa kung saan yun dili yung kabarog nga yes Ginoo. So ang akong ibabarog ang pare duktong yun gumikan sa 1 Samuel 2:35 sa Latin Vulgate Kristo dito anointed nga adunay siya nagalagad wa may lay nagalagad niya ihatag ang mga Yahweh Matthew 16:7 siya pasong Pedro I will give you the case of the kingdom of heaven whatever bind on earth shall be bound on heaven whatever loose on earth shall be loose on heaven niya makadawat og Yahweh Isaias 22:22 tago kamahan niya gikan niya sa Greek word papas Latin papa Linus Justin de Padrobetiano Anton de Francis way pugto gitawag og apostolic succession legitimate continuation way pugto ra hierarchy of the church suma sa Tito 1:5 2 Timoteo 1:6 na doon gipandungan mga pare obispo muni nangalagad nga dili na sa balista mga pare na sa Katoliko. So ako kang ibangutana na ganina na baka ebidensya dia nga ang mga pare sa Romano Katoliko way dugtong sa Dios wa ka kahatag.